Sa ngalan sa mahalog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa tong Ginoong Jesucristo kag ugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, karon adlaw Domingo, o ingon man usab ato ang gisaulog ang paghandom sa tanang mga magtutuo nga mihalina nining kalibutana. Atong gihalad atong mga pag-ampo, atong mga sakripisyo ngadto sa Dios alang sa ilang kaluwasan. O garon mahimo kitang angayan pagsaulog ni Santos nga misa, maghinulsol na kita sa atong mga sala. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon ng atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Nakas
Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, patalinghogi nga maluluyon ang among mga pag-ampo, aron imo sab nga lig-unon ang among paglaom, nga imong pagabanhawon ang imong mga alagad, sumala sa ilang gipaabot, samtang buhion namo ang among pagtuo, diya si mong anak nga nabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kalimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahantuhuran. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga Makabeyo. Nagpaamot si Judas gikan sa tanan niyang mga tao nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata ug gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang nga binuang o walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Niining malig-on og Dios nun nga huna-huna nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala, sila nga nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugay masuko ug puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagdumala siya kanato. Ninagbalo siya kanato, sumala sa atong kasalanan. Maingon ang usa ka aman, naluoy sa iyang mga anak. Sa iyo naluoy ang Ginoo kanila, nga mahadlokon kaniya. Kay nasayod siya, diun sa kita pagbuhat. Nahinumdum siya, nga kita abog lamang.
adlaw sa tao, ingog mga adlaw sa balilim. Sama sa usa ka bulak, sa umami buklad siya. Ang hangin muros, ibibaw kaniya ug mahanaw siya. Og sila nga nasayod sa iyang luna. Apan ang kaluoy sa Ginoo, gikan sa kahangturan ngadto sa kahangturan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya, ug ang iyang katarong alang sa mga anak sa iyang mga anak. Diha kanila nga nagaamping sa ilang kasabutan, ug nahinumdum sa pagtuman sa iyang mga sugod. Ang Ginoo maayo ug maluloy-o. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kun dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kun wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadaan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw. Atoa siya sa tuo sa Dios ug nangalyo po alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? O ang kamatayon? Dili. Hinunua, taliwala nining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya, nga nahigugma kanato. Kay siguro ako, nga walay bisan unsa, nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit nung punuan, mga gahom, ni ang mga butang karon, ug sa umaabot nga kapanganahuan. Bisan ang kalibutan sa taas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga mga binuhat nga makahimulag kanato sa gugma sa Dios, nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa kong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo.
Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamusultihan ni ini. O kung atuan na ako dito ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako, atua usab kamo. Naibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong atuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busaon-saon manamo pagtutol sa dalan. Si Jesus mitubag, Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili moagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Pasensya lang sa kayo sa akong tingog karon kay gahapon tibok adlaw pahuway ko kay gihilantan. Apin akong naulian ko hangtod karon akong tingog gitakigan pa. Mga igsoon, adunay duha ka pangutana nga angay natong matubag mintras buhi pata. Bi isas kamot bikin sa may mintras buhi padre, isas kamot buhi padre. Nagluya ng uban wa kay isas kamot. Naidua ka pangutana nga ato ang kinahanglan tubagon mintras buhi pata. Number 1, nganong gibuhata sa Ginoo. O number 2, ngano man nga kinahanglan pa man kitang mamatay. Aritas number 1, nganong gibuhata sa Ginoo. Kibaw na gitas tubag ani, labi na ning mga edad-edarana. Bilingi ko aning nas, paros ra ba ni edad-edarana? O, ngano ganing gibuhat das Ginoo? Daghang tubag. Gitudluan tas mga katikista nato sa bata pa ta, abot na kamo, ako kay numdon jud ko ani. Gitudluan mis katikista nga gibuhat tas Ginoo ang tubag kay to serve and to love God. Medyo may pagka one-sided ra kayo ang maong tubag, pero mao na tinuod. Gibuhat tas Ginoo aron higugmaon nato siya og aron alagaran nato siya. Ang sentro dili kita, kundi ang Dios. Kay aron kita musalig sa Ginoo, magmapaubsanon kaniya, kay anaa man tanan sa Ginoo. Sumunay unang pangutana nga atong matubag. Ikaduha, ngano mang mga matay pamanta. Kung malangit ta, ditso lang utatas langit. O kung maimperno ka, suyupon lang ta ka ditso sa yuta. Ngano mang muagi pa magitag kamatayon. Kuan ra ba kaayo ni kamatayon? Sakit ra ba gid kamatayon? Tagsa ra gyud tingali namatay nga wa gyud tingali namatay nga nagkatawa no? Nakadbalita na mamog namatay nga nagkatawa. Abisan kani tong giatakis kasing-kasing nga perting katawa niya, katapusan niyang kinawa nagpigit mas kasakit no? Pero akong lolo hinoon, sa dihang namatay siya, abi raman namog natog to kay nagpahiyom raman. Ya wala naman di ay kamata, namatay na di ay pahiyom. Pero mo lagi, ngano mang mamatay pamanta? No? Kung naay malangit nato, mintras nagmisa ta, mulupad lang ta siya dito, antod tos gawas, murag balon, dito sa langit. Ano moagi pa magkamatayon? Mga igsuon, ang kamatayon, maoy mo pahinumdom ka nato nga dili kita ang tag-iya sa kinabuhi. Gasa lamang kini gikan sa Dios. Siya ra ang nasayod, kanus-an niya ihatag o kanus-a usab niya bawion. Dili ni ato ang katungod. Usahay God, nalingaw na ta sa itong kinabuhi, mahimo na tang entitled kaayo. Ako ni.
ako'y magbuot ni ini mo nang mutaas ang atong garbo o makalimota sa Ginoo. Ang kamatayon mo'y mapahinumdom kanato nga dili kita ang tag-iya sa kinabuhi. Karong adlaw atong gisaulog ang adlaw sa mga nangamatay na. Diin kasagaran tingay nato moadto sa sementeryo. Apan sa atong pag-adto sa sementeryo, di lang baya kay atong gitan-aw ang ilang pagbiya ni ining kalibutana, kundi ato pong tan-awon ang ato pod unyang pagsulod niya nang gitawag nato og kamatayon. Dito sa Jerusalem, actually na part na sa Palestine, naa dito ang lubnganan ni Lazaro. Okay lamang Lazaro, kadtong gibanhaw ni Jesus. Si Lazaro gibanhaw mo to ni Jesus, pero 2 to 3 years ato namatay ra po to siya balik. Wa man gid siya mabanhaw hangtod karon, wala na may Lazaro karon. Namatay to si Lazaro og gilubong siya sa El Aziria, usa ka lugar nga gitawag sa nakaron og Betania. Part na siya sa Palestine. 3 to 4 kilometers away from Jerusalem. Dito sa lubnganan ni Lazaro, musod kanang langob nga gamay. Unya na hagdanan, mudulhog ka sa ubos nga daghanan nga hagdanan nga may pagkadangog ang mga hagdanan. Muna nga ang mga senior citizen kung munaog dito, muadto sa lubnganan ni Lazaro, kinahanglan gid na ikuyog na imokupot. Unya ngit-ngit ang maong dapit kay lubnganan gud, langob siya nga ngit-ngit. Daghan kay mga turista moadto dito, pero tanan nga mosulod dito gawas sa mga tourist guide, tagaan mo papel nga adunay duha ka pangutana. Unang pangutana nag-ingon dito, sa imong pagsulod niining maong lubnganan, unsa may tulo ka butang nga imong ikabilin. Tulo ka butang nga imong ikabilin sa imong pagsulod sa lubnganan. O ikaduhang pangutana, unsa may tulo ka butang nga imong madala sa pagsulod nimo sa lubnganan. Kini medyo lisod-lisod sa tubagon, pero di gid ka maglisod ani kung ikaw adunay pagtuo pagsalig sa Ginoo. Ang pinakanindot nga mabili nato nining kalibutana, kung musod data sa atong lubnganan, wag itay lain nindot nga mabilin ang ato yung mga maayong buhat, ang atong mga nabuhat nga maayo diya sa atong mga isig katao. The only legacy nga ma-register atong pangalan dito sa langit. O ang madala nato ngadto sa ato ang pagbalik sa Dios agi sa atong kaugalingong lubnganan, mao gid ang mga hiyas nga espirituhanon sama sa gisgutan sa ebanghelyo kagahapon, ang pagkabulahan. Katong mga butanga naa kay usa ato maimo natong tanan. O di nakaangay pang maglibog asa ko atong usa asay ako Kung naalang kay usa ma-master ato ebanghelyo gahapon, bulahan ang mga mapausanon, bulahan ang mga kabos sa espirituhanon, unsa pa to? Kato, mao to'y mga pabawon nato aron ta makasulod sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsoon, gisaulog nato karon ang adlaw sa mga igsoon natong mihalid na nining kinabuhi. Ug sayod kita nga atong mga pamisa dili gyud na bayad aron sa ilang kaluwasan. Narabay uban nato may pagkabugoy gamay. Musuwat sila ilang subri, ilang suwatan sila mga kalag, pero gisud dito papel yellow pad ang papel. Unya ang gisuwat ditong mga kalag, mga 500 kabuok kalag. Unya ang kwartang gipada 20 pesos rasad. Ay noon di man na kwintahon dito sa langit pilay imong gisod, no?
Pero mga igsoon, di gid ra ba nato mapalit og kwarta ang atong kaluwasan. Kana atong kwarta gisud sa sobre, pagpadayag na lang na unsa kadako sa atong gugma ngadto sa Ginoo. Pamasin na lang na nga ang atong mga halad, ang atong mga sakripisyo, ang atong pagbinuutan nining kalibutana makapatandog sa kasing-kasing sa atong maluluyon nga Dios o paminawon niya atong mga pag-ampo. Mga igsoon, panahon sa kalag-kalag, dili biya paigo nga managkot lang tag kandila o maghalad pagyapog mga biko, unsa pa na diha, kok, ibutang dito sa ilang pansyon, no? Napayuban, maingon sila nga kung ang imong parente ang namatyan kay kanang diabetes, butangan ko nun mo kok ang iyang pansyon. Kung ang iyang namatyan kay sanang kidney, butangan ko nun mo og ginamos. Unsa na diha, lain-lain na lang ang kabuang nato mga igsoon. Wala ra ba manginahanglan ang mga kalag ni ana? Ang ilang kikinahanglan way lain kundi ang atong pagpamisa. Kaya mga kalag, giuhaw na sa pulong sa Dios, giuhaw na sa mga saad sa Ginoo alang niatong mga nagmatinud-anon kaniya. Tinuod ang atong mga pag-ampo, dili pod maoy rason o kasaligan nga sila makatilaw o mabanhaw o makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ang pinakasaligan gayud kanato way lain kundi ang paglaom. Sa in English pa, hope. Diya sa tong ebanghelyo si Jesus nag-ingon, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. O sa katapusan sa ebanghelyo si Jesus miingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Mga igsoon, duha na lang kabulan matapos na nato ang tuig sa Jubileo, year of the Jubilee. Diin ang atong tema, Pilgrims of Hope. Okay, naman, December naman sunod buwan. Ang paglaom mauragit ang bugtong natong mapawon nining atong kinabuhi. Hinaot nga atong naigsuong mihalina nining kinabuhi napakanila ang paglaom bisan anaa sila diha sa ilang paghikatulog nga walay katapusan. Ang paglaom dili ni usa ka pagbati. Ang paglaom adunay kinabuhi ug usa ka persona. Kay ang paglaom walay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Amen. Palihog manindog. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya,
og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katanuhan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon. Napaubos ug nahugno sa magnahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalakong naning kamot nga makahawid sa sangang gabok. Nagatuaw nga maling kawas. Kitang tanan gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan. Nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa Atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami. O Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Barok, nakasala kami batok sa Ginoo. Nagmasupilon kami. Wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasayloa kami, o Ginoo. Sanglit, pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasayloa kami o Ginoo. Sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kitang tanan, kaluy kami o Dios, sumala sa imong malahotayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog ug bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pondo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimaomao mga instruktora nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan ng among katawhan, nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasud nga naunlo diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon pinaagi sa pampolitikong binayran. Kitang tanan, kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug mga ampo ug magpangita sa akong panagway, ug motalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalingog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy ug sa paglakat nga mapaobsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawan-an og paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami, o gisuluban og bag-ong pagkatawo diha ni Kristo. Kitang tanan, humari ka, Espiritu Santo, bag-oha ang panagway sa kalibutan, bag-oha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamanggitanagdanon,
pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga maligon, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan o kamapuangoron. Kitang tanan, Ginoo kaluy kami, Kristo luwasa kami, Espiritu baguha kami, pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong kamot. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang atong mga sakripisyo, mga halad dawaton sa Amahan, makagagahom sa tanan. Kahimuti Ginoo kini ngamong mga halad, aron ang imong mga alagad nga nangamatay, madala nga na sa imaya sa imong anak, kay nadugtong man kami pinaagi nining halangdong sakramento sa gugma, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay gidawat niya ang pagpakamatay aron luwason niya sa kamatayon ang tanang katawhan. Nagpakamatay siya nga malipayon aron magpakabuhi kami alang kanimo lamang hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalingon, mikuha si sapan, mipasalamat kanimo Amahan, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo Amahan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalag kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diya sa paghigugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa mga kauban nga obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, hilabi na sila nga among gipahinungdan sa mga misa karong adlaw. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, ilabi na sa mong patron si San Martin de Porres. Kanilang tanan nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygo, nagamo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, gamit ang pagampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot,
dinhi sa yuta mayhon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi og nagahari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karon ipakita ang timaan sa atoang panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng hidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, ihatag ang imong mga alagad nga nangamatay, makatapon nga na sa pulianan sa kahayag ug kalinaw, kay alang kanila among gisaulog kining sakripisyo sa Eucharistia, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ato'y sunod karon pagresponso alang sa mga kalag. Ne recorderis peccata mia, Domine Dom veneris judicari seculum per ignem dirigimi, Domini Deus meus in conspicto to viam meam Dom veneris judicari seculorum per ignem, Kyrie eleison, Christi eleison, Kyrie eleison. Tanan, amahan namo anakas langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloan kami sa imong mga sala. Orimos. Absolvi qui somos Domini Deus animas, famulorum tuorum ab omni vinculum delictorum et in resurrectione, enter sanctos et electos resuscitati, respitat per Christum Dominum nostro. Amen. Requiem aeternam donis Domini, et lux perpetua luceat ies. Amen. Requiescat in pace. Amen. Anime iorum filiorum defunctorum per misericordiam de requiescat in pace. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalada ang misa, dadanin niyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo.